Bay, kumusta bay? Nanapog ko. Taot ko nawala kay kanang pag early November mag-shoot ako kasal sa kanang New Zealand. Problema kay na busy ko and wako kadayon sa New Zealand so daghang kog gipambuhat nahilantan ko na unsa daghang kinitabo. And then after that balik ko trabaho. Then balik ko trabaho sa semana then na approve ang visa sa akong mga igsuon. Yari sila Australia for 3 weeks. So I had to tour them for 2 weeks. 2 weeks. So mga nakalive kog 2 weeks na sa gihapon. So busy kayo kay sige kog tour nila, sige kog travel linagyo sa Great Ocean Road ug Bandukar. Ako tingin i-post akong vlog pero wa man ko mag-vlog kayo kay kanang busy man kay ko. So tanaw lang ako sa ako ma-post karon pero nag-vlog lang ko karon kay rumingon ko hi ninyo. Buhi pa ko, mag-upload pa ko. Oh. So yeah, wa klaro akong ma-upload karon. Oh yeah, so, balik ta. Ako na yung igsuon gitour na akong alis sa Australia for 3 weeks. So technically 2 weeks. And nakasod is wala ko klaro tug, nagsikog shoot og wedding kada weekend. Nagtipunog akong trabahoon, daghang ko editunon pa diha. Sa tong sa New Zealand nga kasal ni Dipay og ni kanang Vinci. Moto kawan mag-upload na ako mga videos sukat karon. So ayan na ako kay nag-busy gyapon kayo shoot ko kasal ugma 5 AM wala ko itug sa karong gabi. So we'll see how it goes. And nag-use ko new profile which is the HLG profile. Morning kolora ako nang gigamitan og kanang lot ni Christian Matt Grab. So HLG profile wala ko giusab gamitan na ako lot ni Christian Matt Grab. Taon na ko si Agi kung nindot gani mo na akong daily nga colors. Wala na katong faded na char but we'll see how it goes. Anyway, mura na siya so mura na siya. Ay, bye, kumusta man mo bye? Kaon sa ko. Gitapol ko bit ako sa microphone no. Tawa. Matungod tig gananan ako. Paminaw na ko kay mag-recording lang usab kung unsa. So, kami na oron balik ko sa A73. Balik ko sa 24 mil na ako lang vlogging camera nga to patindot mo yung 24 mil kay ganan yung ba kuya kayo nalibat tanaw babaw na rin nga camera nga rin mora so mora ka na shake it mora ka na abaw so kung mag-vlog kung ina ni dulo kayo sa camera kaya masurya ipik-ipik sa siya ba kaya magtuol kayo ng oragana pili sa kagpalayo na kulit kita na diba mara ni siyang